Labing awahe. Aritas labing awahe. Matay. Murag dako-dako na ni. Ug agi ang impeachment trial ni Vice President Sara sa ikatulong adlaw kagapon. Kay Usban na po unya ni sa kuan. Lunes na. Pahuway sila ron kay Kapoy. Pahuway sa may. Why, Huibes? Ari na sila sa Lunes. Kagapon, giingon nga ang sunod nga mo testigos nga ipresenta sa prosecution panel ang kanhi. Until now, I think until now, si ang Chief of Staff ni Vice President Sara nga si Zulaika Lopez, Attorney Zulaika Lopez. Kagahapon na presentar yun ang iyang video katong contempt sa dito sa Busbay Balauranan kay matod pa nilang boy contempt o sa Quadruple Committee na di mo tugas tinuod. Mao ba? Presentar kagahapon ang iyang video sa depensa nga naghilak in town si Attorney Lopez tungod sa tumang kahadlok kay matod pa ibalhin sa correctional women's correctional dito sa I think Mandaluyong man unya pati naman pagkabahuan dito. Si Zulaika Lopez matod pa niya nga ang iyang pagkatanggong dito sa House of Representatives katong sa iyang contempt siya matod pa dili makaingayon perti gini ang kulbaa. Mao to'y nagresulta nga doon ay live online press conference anang kadlawon si Vice President Sara na itong Nobyembre 23, 2024 nga nang hulga nga putang ko na lios bangag. Matod pa ni kagapon sa prosecution, matod pa si Attorney Virgil Igutan ang sugbuanon. Daghanang ni pakpak na yan. Matod pa, pwede ng laguta ang DDS niya. Matod pa ni Attorney Virgil Igutan nga sunod simana, posible nga doon na sila witness God, testigos, batok ni Vice President Sara katong iyang kaistorya nga kaan ka na ang hitman ko no. O hitman. Pilam ni kabok. Nga mo patay, giingong mo patay ni Presidente Bangag. Iyang asawang si Lisa. O ang numero 1 tambalos no sa nasod si Martin Romualdez. Matod pang Attorney Ligutan nga iyang ipresenta yun ang maong witness base ni kini sa pagpangutana ni Senador Bam Aquino. Kini si Bam Aquino mao ni ang kuan kanang usa sa duha ka gitawag og baki senators. Sino baki? Bam Kiko. Ang karon na Lunes matod pa ang ilang ipresentar ay una si Attorney Jeremy Lutok. Hinanglang malutok yung mata ni. Ang usa sa mga dakong opisyal sa NBI o National Bureau of Investigation samtang ni Kamartes pa ay si Attorney Zulaika Lopez. Inig ka Merkules lain na po ang witness nila si Kapitan Belinda Bilio. I don't know kung mahuman man kay tulog ka adlaw usa ra man ka witness ang na kuan ka to si John Mark Kalilong tulog ka adlaw. Actually duha ra kay Lunes wa man toy Martes sa mga gipresentar si Kalilong. Amo tumuhuman baka ning tulo ka mga witnesses sa sunod semana. Pero ang nindot lang kay gahapon sa mga senator judges naagi mga amang wa na ko hidunggi ang upat ka senador nga libaro og mga utana. Ang magsuong bilyar si Mark ug si Camel. Wa gani baro kay hilom kayo. Ang institusyon na sa iyang kahilumon. Naloko na. Si Lito Lapid. Hindi na ko naiintindihan yung sinasabi niyo dyan. Apil lang wa mangutana si Senadora Loren Ligarda. Pero di sausaw si Ukalit, si Ruben Padilla, wala mag-usik in taon. Sumok man niya Senado in taon. Ni Kalit og sausaw si Ruben Padilla, diyang gi-excuse na unta ang witness nga si John Mark. Yang ingon na pwede ba mahingi yung mga credential mo? May gani kaningon, uwa mo ingon itong mga credentials, baka ay mo kipangayo? Loko na.
niingon ang witness nga si Kalilo nga akong dada ni karena mga certification. O niya, may gani kayo sa ay bilin ko lang ninyo kay limang kag ipabasa man tang Robin Padilla. Saw gid in taon ay matay ano nasumok man gid in taon ito ha usik. Ang langilad pag yun kinangutana pag yun siya sa witness kinsay nag-record atong video pagka inuplo ka ginoy luyas mga magbubuhi sa angay yung usbon ng litra sa 1987 Constitution kanang gibutang nila nga able to read and write susi kalit magsaw sa Robin Padilla isa ka record itong video matimpaitang kasi ang pangutanan Loko na. buhi pa si aning senador Joker Arroyo mayon nga stupid question o tingali nakahiba wala ko kadungog og nakakita sa may krama to gahapon singgitan gito niya Yawa! Pawa! basta paitang luuyas mga Pilipino ang nagbuhi sa inyo. Wa gihinungdan sa tinuod lang ha. Samtang ang napailain ay gipaibaw ni sa Philippine Statistics Authority nga sa buwan sa Mayo di ay ni Saka ang giingong jobless Filipinos katong way mga trabaho. Paita no? Ingon nga sa buwan sa Mayo nikabat ng 2.5 milyones ang way mga trabaho gikan sa buwan sa Abril nga 2.4 milyones lamang or nisaka ni og 4.8%. Daghanang may trabaho na atong buwan sa Mayo no. Matod pa sa maong ahensya ang Philippine Statistics Authority nga ang underemployment po ni kabat ni saka po ni og 6.04%. Something underemployment ka na mga pagsapag sa trabaho. Why no ni specific ang rason nganong ni saka ang gidaghanon sa way mga trabahong mga Pilipino. Pero matod pa ni Secretary at Tolentino, Francis Tolentino ang dole secretary nga historic ang giaprubahan sa Regional Wage Board sa NCR or Regional Wage Board or Mau ba? RTWPB, Regional Tripartite Wages and Productivity Board nga 85 pesos sa 60 karon pitsa 19 ang moepekto ang aumento samtang unya na Enero ang 25 historic kuno to pero ang mga sakop sa hutong sa mga mamumuno niingon nga insulto ang gihimo sa Regional Wage Board og sagpa kuno to sa ilong. Ilong katuman tong mga kuan mga tawagan na kanabang gipang sip-on atol sa trial sa impeachment ni Vice President Sara. Anya, hugot na yun, gagi! Bantayan ang mga pantalan sa Dakbayan sa Tibok Lalawigan sa Subo. Apil na mga gagmayng pantalan pinagi sa executive order ni Governor Pam Bariccuatro nga ang mga EO, executive order number 39 nga ang mga baboy gikas Negros di na gyud pasudlon. Buhi man ka karne or kanang mga linoto na di na pasudlon dire sa Sugbo tungod sa kakusog kayo grabe ang virus sa Negros Oriental Occidental sa African Swine Fever. Matod pang Governor Pambariccuatro iyan ang gimanduan ang tanang mga LGU sa Tibok Lalawigan nga pabantayan gyud ang mga pantalan og mga kabaybayonan Lukop probinsya kay aron mapungan ang pagsud sa African Swine Fever virus dinhi Sugbo nga hangtod karon nagpabilin pang ASF free or wa virus ang tibuok lalawigan sa Sugbo. Mo hinungdan nga mumahal na pud ang litson anay kay kusog kay dito. Mas okay gini dili pasud doon kay aron dili in town matakda na pud ang mga baboy dire sa Sugbo. Ang kaniadto mas katong kanhi gobernador katong naparot ba mas suhito man to siya kaysa taga Bureau of Animal Industry si Dr. Dan Ventura patay taon iya itong kulata sa live stream ako to higala o niya nahitabo ang matod pa si Dr. Dan aning Dr. Dan atong partner to na ko dire daghan man kayo siya dako kay kanamang
US trained man to. Mo to hipe diya sa Bureau of Animal Industry sa DA7. Gilupig na itong lalay kay matod pa niya. Pila ba ka? Kuan? Pila ba ka? Tuig ang pag-veterinaryo? Upat, ma'am. Dito nito mag-upat. Ulo ba to? Siya, ako, nakuha na ako rin tulog gabi. Akong gibasag mayo, nakaton ako. So, kuhay, noon, kaning bagong gobernador, si Gobernador Pampari 4, so kuhay, isa kay mag-agad siya sa rekomendasyon o unsa may mga findings po sa Department of Agriculture, ubos nini ang Bureau of Animal Industry. Arang-arang ni kay mo. Atong usan, mas mao man to sa taga. Naloko na. Mao man to sa una, mas menlaki man to, jack of all trades, no? Dito sa Cebu City Council, hingpit na yung suluyan, Tomas. Hingpit na yun, kagahapon, gihukasan, karon atong sang adlaw, gihukasan, kagahapon, gihubuan na yun. Mao ba? Base ka ang majority, nga sa, ganay ko, nag-ipon ko ng kurog og baso, kusog og barog. Mga konsehal, sakop ni kanhi Mayor Raymond Alvin Garcia o kanhi Mayor Mike Rama. Pawa! Nag-ipon ni mga konsehal nga ilang mga kaalyado diha. Ilang gitabangan ang mga konsehal nga sakop sa BOPK. Padong lang yung bungka. Ipasangin lang gihapon nila tungod sa kaarugante aning Tomas Osmeña nga mo'y busy mayor. Wala na, reklamo na, nagkikdebate og mayor si Consel Babe Sandales nga sakop sa BOPK sa mga sakop sa mayorya. Nga matod pa, wala na sila kabasa, kinahanglan ikonsulta sa nato ni Porbida Mao ba? Paita. Pero ang mayorya, pinaagi ko no, sa Department of Interior and Local Government Opinion 95 Series of 2025, ang busy mayor. Dili ko na pwedeng mohimong privilege speech. Dili ko na mohimong mo introduce og mga balaod nun. Dili pod mahimong mo apil-apil sa lantugi. Kung dili ang iyang kuptan katurog yung iyang gabel og mahitabo ganing dunay tabla, makabutar ra siya. Di man mahitabong magtabla kay pwede bang labawa ang sakop sa mayorya nga oposisyon karon sa City Hall. So si Tomas ang iyang trabaho, duklok niya itong martilyong kahoy. Mao lang. Nalaktod pa ka-istorya mo sa pahoy diya sa City Council nga lingkod lang. O wa kay wala buhaton, iduklok lang may kahoy ni mo Tomas. At pasto mga amigo sa konseho nga pertigyong tungod sa giingong kaarugante aning Tomas, mo'y nakabungkag og samot, imbes mo tabang sa administrasyon, iyan naman ng sawayon ang iyang kaugalingong mayor nga si Nestor Archival. Mo na diya, mas mo na diya. Ayaw mo pagdali. Matod pa sa Markanya. Ayaw mo pagdali. Karong last quarter, unsam nang last quarter, Oktubre, November, Disyembre, posibleng makatagamtam na ang tanang mga mamumuo kay ang mga regional wage boards hangtod karon nagsige pa ni sila og discuss or konsulta or hearing kabahin sa mga wage petition sa nagkalain-laing hutong sa mga mamumuo. Ningon gapon ang presidente mga hot lang mo kamay ay mo pagdali. Kay total di may bugas nga tag 20. Na posibleng magsugod sa September or the last quarter sa tuig ang mga wage increases sa nakalain-laing regional wage board. Samtang ang NGCP, National Grid Corporation of the Philippines, matod pa, gihimo ning itoy-itoy sa Department of Energy kay sila mo'y tigpahibaw nga kagahapon yellow alert, pagkahapon ni kalit og green alert. Ang NGCP, di na ba kayo may mutubag ng ilahang kuan? Kanang ilahang tigpamot-mot man naman kaniyang dire NGCP, tigpamaba lang. Di na ba kayo may mutubag? Matay. O mga wapon magtuon kay itong bata singa na to. Kapoy pangutan-on to kay di man kayo makasabo, di man kayo makatuwag. Pero sa laktod pagka-story ang NGCP gihimong itoy-itoy sa Department of Energy nga mo itig pahibaw ni oy burnout na punta. Burnout na punta. Inig pangutanan mo sa NGCP ingon din siya nga kuan ka ng
Sa DOE na. Ano matay? Ita, mga tanahay.